Ma'am, diri ba balay ni Ma'am Vicky Ramirez? Na siya diri, ma'am? Asa yung mama, ma'am? Ma'am, may buntag. Morning, ma'am. Ikaw mama ni Ma'am Vicky? Asa siya karon, ma'am? Sa Bansalan man. Kasag bansalan? Nakaila ka, ma'am? Ngano ang taon? Alam ito yun sa inyo mga kadali. Kay ikaw man gud yang gihimo kung ingon siya nga diri na daw panion. So wala man dai siya. Ha? Ilang kadali, mama? Okay na. Pero busy ka ba? Mag-video lang ko tungkol sa among documentation. Kaya nalam ito sa inyo, ha? Unsa daw di ay na? Namoy utang ni si Ma'am Vicky Sa asa man nasakit? sa kuan ni ma'am, sa card niya. Ang kadugay naman ato wala dito mabayari. Wala bayari din. Ikaw mo gud yang gihimong kumiker. Ha? Kay dili naman makontak si Ma'am Vicky. So ikaw na mo gianhi kay mao pa imong address diri. Wala mo kung kumikir ana. Na diri, ma'am, Victoria Kubilang. Mangutang sa dito ako ko. Mo ba ni pro Asusinas, no? Asusinal na extension. So ikaw yang gihimong kumiker ni ma'am. Pila pa man na iyang utang diha do? 3,800, ma'am. Ano ka? Nakabayad naman. Nakabayad na, ma'am. Kamo yung duha nagamit ato? Kami nagbayad. Bayaran gani itong sa akong anak gani. Impas na. So kisa nagbayad ato, ma'am. So kanang iyang gikuha, ma'am, kamong duha nagamit? Wala kabalo eh, mangutang sila wala. Yung ko'y kalibutan anang ilang pangutang. Kaya ako, di gusto mangutang. Yung ko'y mga siniman ng utang. Wala kay utang yun. Nakabayad gani ko ana, murag nakahinomdom ko, nga nagtrabaho ko padada. Nakabayad ko og anhian man ko diri. Murag naghatag ko tag 600 ato, murag kapila ko naghatag ato. Kinsa man ang utang kang Ma'am Vicky? Biki ka. Magig ko kuan. Ito naman ko nga na ako, kwarta ako, gibayaran na lang na ako. Yung karon kay Dako ko kaya anang iyang kuan, ganun lang. bayaran na mo ba do? wala man gud, ma'am. Mo ganing anhi midri karon kay kabayad siya. kay mo ikaw mo ganang kumiker so napo kay obligasyon ani. Sige lang sir, kaya akong tawagan siya kay unsa mong good pud na sa ay nga mangutang na. Tanaw sa nato, ma'am, kung aron makita nimo, ma'am, iya mga pinirmahan diri bitaw. Tanaw sa nato diri, ma'am, para iingon nimo siya unya hindi ulit niya. Magadto. Diri na sa kanan. Tanaw na to ang kuan iyang mga pandiri. Dili lang kumutan o anak dong. Namo kay ikaw mo gud makuan, ma'am, kay mong duha gyud Ako'y ma. pabayaron ana mo'y Dili may kabayaron, ma'am. Patanaw na namo, ma'am. Ang iyang nakuha. Then pakiingon lang pod mi sa iya, ha. Unya, Sige lang hindi kaya ko tong ingnon kung nag-renew ba na siya. tanaw sa nato, ma'am, kay bali namo kay ikaw po diri. Duha mo gud mo ani. Dali lang kayo, ma'am. Magini na ako sa video para makita na mo. Nga nami diri karon. Wala ka ang kami kaya malagkot ni. Pala na ko kupin dia patanaw lang, ma'am. Ang Diya sa likod, ami protocol karon gud. ikaw lang eh. Ito lang, ma'am, kaya natay protocol tungod sa tong pandemic karon. Pandemic. Kamo lang mag-touch dia sa likod sa kanan. Wawit mo ka. Tana pa patanaw lang namo dia sa likod, mali, ma'am. Diri mo. Eh, kinsa may mag-open na na. Ikaw lang, ikaw. Ano ako man nga? Mo kay protocol na to karon, ma'am. Kabalon mo ka sa to ang kuan karon. Pandemic. Dali lang kayo. Hi! Happy birthday! Joke lang, ma'am. Sila na lang ba Nakuyawan ka, ma'am? May gani mo iskabitsi diri. Kantahan sa ratong happy birthday. Kanta mo. Happy birthday to you. Ano kay kana? Happy birthday. Happy birthday. Mula na mata ni, ma'am. Bye-bye. Dahil huli ng bulang.
Blow the candle, ma'am. Blow. Wish daw, wish. Yay! Happy birthday! Message na. Pabayaran ko utang ni Vicky. Sunay message sila, ma'am. Masaw na po, ha? Salamat kayo ninyo. Salamat kayo. Kinsa may nagkuha na ni Oy sponsor. Andi, ma'am. Nandri, ma'am. Basahan naman, ma'am. Na sila yung mensahe, ang mga nag-sponsor. O, anak sila. Happy birthday, Mama. Bigyan ka pala ng lakas na makasama namin. I love you so much. Ingani te, okay na nimo. From Cara. And then, happy birthday, Ma. Pang